Tadan! Ukbo na to. Magluto ta? Ay, Ang lami ka. lawoy. Uy, isang nilutong law. Uy, pure kayo ni. Green agi good oh. Ah, vegetarian kay purma eh. Lumi ay gupo na ni eh. Sarap. Ako yung nagluto ni guys. Pero before na guys, yun sarap pagluto. Tanawa ka ni karon. Ah, nianhi ko sa akong gulayan nga nangutlo ko aning tanglad o lemongrass gamit akong cutter nang ako dali pipilag ka mga dahon-dahon niya kay mo man atong ipahumot tos tong lawoy no kay wa may kuy kameraman nga kauban ako lang pod mo gini akong tanom guys oh tanawa green green nga kay baga kayo ay kay ko ani kay bisan pag isang kurasa ko ngutlo ani kay ko tagiya tanawa guys ang akong giandam mga gulay gud tan-awa daghang kasi klase assorted nay dahon sa kamunggay nay dahon sa kamuti nay dahon sa lagbati kanan lami kina guys napag koy batong napag koy okra napay karbansos og gidalikyatan mo ko bombay og mga luya og napay sili dahon sa tanglad og gihapinan ako dahon sa saging og pwede po na siya siguro sagol siguro kaya lang hapil lang na kay lain gyatong lamisa kay gulingit kayo ang gutay mantel o palit pa mo itong content kay pasimpuhon ay nga maka sadline po dito ginagmay lang gud no giring-giring nga sa akong gulay guys oh gikan gyud na trace gyud na sa akong farm gyud ginagmay lang ng tanong-tanong ako pero in fairness na gyud nakabunga gyud tanawang batong oh green ay tagas o agi pa lang ko mo ginanggi kuan gyud akong ilunod karon sa akong pagluto og lawoy mga ingredients ba mga sangkap mga maghimo ta og lawoy bitaw di ta kailangan pa matugpalingki kay naman tay mga tanom-tanom sa mga kabukiran nato nga kanunay nato nga bugalon mo na usay nga wala ko na busy sa vlog na ako diri si kung mauma ginagmay ra gud inato sariling konsumo lang ba akong gipanghilira gani diri sa video nga kita gay ninyo guys no o wa mo nagpiyong diha tanawa lami ini tanawan mo green kay agi ay bag-o ginang kutlo nako ba di na ko ipakita ko kay bising matud-ad lang niyo dito at tuon lang yung ulayan na maupaw to dito joke lang amo ni akong ilunod karon kay simpre lisod kita nga pagkaklase nga pagka tao ano lang sa atong tirada og atong giharos daan ng kamunggay guys kay para ready na pud to lunch paingon sa mag-lunch na paingon sa kan bakaliro kay lunod na to na giplaster kung maayo kay one by one man sila bawat lunod bukal na ganing tubig sa kaliro mo nang step by step na to ng lunod ang una gyud nato ni lunod niya ganing lamas kay para pangpahumot ba sa tong lawoy pag bukal na lami kay na ining singaw sa kuan anang magbukal ng bitaw ang alisngaw sa kaliro alami kay humot kayo tangad og mga lamas karon kay nakaplastar naman na samtang gapabukal to ang kaliro dito nga murag lagom lagi kayo pon kay sa kadugayon mga 10 years na siguro to wa na ilis-ilis ba sa pagkaron kay tuwat ko lagi ginig mo income dani itong tirada na to mag-vlog gani no kasaliat day taning income tagamay kaluyan na din manday karon mo ni akong lamas iandam na ko na sili na luya na bombay na tangad gisod na ko siya sa platito daan kay ready naman na siya to lunch paingon sa kalirong gambay nga traan na giukban ako kay ako man ilunod kay abot pa lang aswaso makapaso na di siguro alayo to gamay sig talsikan tatanaway giyabo na ko tak may tak kay para indot ang tirada sa tuong pagkuan ba concepts tong vlog agkoy na kuan man huslo man ang gibugkot akong tanglad kay siyempre kaini siguro kuratan ba karon sunod kini na pod ang patong sitaw nga akong gitanom gyapon akong ginagilanlan sa lami man kagumukuman tanawa green king agi guys daghan gitinagas na ko putol-putol kay ako ra poy kaon ni ako ng mga styles pagluto ukab mo ng kaliro kay ako naman po nang isulod ang batong ko ng sitaw para malapwa sa gamay di lang yung pagsobraan kay masobrahan na siya og lapwa sa ini ni tubig malata po na siya karon ang nagsunod na pagkarbansos og ukra ready na po na siya para
kuan na po dito tambog sa gamay kaldero nga gamay ra pug sabaw. Karon ako na po nang sige kuan ron paduol sa kaldero ron. Mga green kayo lamian lagi pa pwede na ko kilaw na pero lang kay lami ihip sabaw tanawa abrihan na po na ko ning kalderong gamay ha. Nagbukal na po aso-asong agyo tanawa ipatungod na po na ko ning platitong gamay kay ang iyabo na po ning karabansos o okra tanawa sos kani tinagas tirada na di na nakatingon kay makuan man maguhay man siya og ato ng kating-katingon malain man tanawa akong gi plaster kay ning action ko man og slanting sa kalderong gamay nahuot siguro pa doot og gamay sa kutsara ayo na ko kuan para malubog di siya ba nya aman takban po na siya karon kay mobalik na butas sa tunggi kuanan taktakan ko gamay kuan day nang asin kay para matunaw siya ang asin mahalo na siya sayo-sayo siya tunaw para mag-abot ng oras mga minutes malasaw na to karon kuan na po kaning dahon na po kining dahon sa alagbati nga fresh gyapon nagikan sa akong garden tanawa plastan ko dahon sa kamuti o alagbati ready na po na siya para iyabo dito itambog to sa nagbukal nga kaldero nga gamay nagpags man kay sa alisngaw sa kan ba tubig nga init nagbukal tanawa murag nalaos na gito kung giuna nga mga gahion bitaw katong okra bato ug uban pa giabo na nako ang dahon ug ang kining kuan dahon sa galay green ng agyo lumian na siguro aso ang kuan kalderong gamay lumian ato gyud kuan sa plaster kutsara o dot gamay para malubog di siya ba malubog sa gamay malaw sa gamay takban na to gamay pod kay siyempre sunod na po natin na ilunod ng yang katong dahon sa kamunggay ipasandayag na po nako ang dahon sa kamunggay ako na nang gipantanggalan og katong mga sanga-sanga niya katong mga tagas gamay kurang di kuan uslo to nya kani mga gagmay nga madapa okay ra na kay ato lang nang sapog maayo gud di man da tulon ritso na alami kani guys tara yukab na po nako kay naka-schedule na po ang dahon sa kamunggay mo naman ako tog haros no paduol na po nako ni tanawa ready na gyud tambog ikuan ako nagdamang ganina guys kay lawa ang damang tos kamunggay wa na ko giapil kay maluoy ta tanawa guys tanaw bukal-bukal giduot-duot na gamay para malaos-laos siya pero di na pasobrahan kay wa na ampoy lami kay ma-overcook na mawa na tong kuan niya pagka fresh from the farm kay na kuan man siya na sobrahan man siya og pabukal pero nga nila nga pag-style magluto ta kay lauoy ba inato gini may nang ikaw ra magluto ani kay nakibaw man ka sa unsay ingredients ug unsay maayo unsay di di ka malulon ba kay ikaw may nagluto no kung saon na nimo dag okay da ikaw man lahing tao mo kuan murag magduduha kag kuan di sa gani kay pasig na mga sangkap atong bawal sa imuha niya na pili mo kaon na matingag ka kay imbis ma-healthy ka wa na luya ka na minuon yung lawi lang inato lang gud ngan karon ako nang ana gamay dot gamay takbag gamay kung takob ka pinaislanting po ni kay siyempre pwede nimo ipol na nimo cover kay pait man daw ng kamunggay matud pa sa mga katigwangan matud pa sa gikanan ana lang pahungawan nimo gamay ba paghawan mo gamay diha magawas ang aso-aso gamay kay it mean padayon continue ang iyang evaporation ba sa kuan init karon kay murag na lunod naman tanan nya ban ko balik ready naman na times up naman tani siguro ato naman siguro ning soyan og tilaw siguro tilawan na to ni gamay kuan naman timplahan naman ako ni siya gamay nga pampalasa pod pero kuan wala gani subak ni akong lawi kay gusto ko kanang puro gulay lang amin na to at ikapalit po sa kuan po atong pang subak nga isda baron usa pa na diha may nang pure lang kay tipid po tagamay ba minus gastos o healthy gini nako healthy gini siya para sa kuha kay kuno mag kuan man ni higop mo sa baw ba gawas mo singot tangan upusan ko sili nga rangka mga pito sa to buok siguro kung tong gipihap gagmay ito pero isog ito
halang to. Mao patog silis demonyo no. Ano ready na green king agi o lumi ani banatan ako ni. Mo ko yung aging kanon magwat-wat ko ani ba. Karon akong gi tilawan na lami kayo manan og tilaw. Ako nang dadon na siguro sa akong lumisa pod kay para ready naman pod kay kurang buso na to siguro na to. Ako ray mo kaon na ni ako ray mo higop ani. Kay ako may nagluto maning pakita na to atong mga kuan ba nga lifestyle na to about sa atong cooking diri sa Kalasangan pod. Di na ako ipakita ang palibot kay kitaan lang ko ninyo na ilugan ko sa kung iluto ning laway. Ano guys o pasundayag ko ako ra gid ani luto-luto. Ako ang sarili pang lasa ni. Pero kaya ninyo na buhaton guys kung namoy mga kuan-kuan ya. Mga gulay. Ako nag-sign up na akong gano. Okay daw. Anong kamot ano ko okay daw sign ba ready na daw nya paumanay naman ni akong video karon. Salamat kay sa inyong pagtanaw ha pag-view na hinaut nga nakahatag og tips o mga pamaagi ideya ninyo sa pagluto. Bye bye. Kita memandang langit senja yang mulai hilang. Ku berkata padamu tak ingin cepat pulang.